So ang imong bot ipasabot ani karon sa atong interview nga 2015 pa na imong foundation, sige na kagtabang na may mga pictures gani. Kompleto man yung mga pictures nga kato sa Philippine Navy day napod sa picture sa mo to. Katuto ang kwan. Sa Manila hipon ni siya. Yeah, I think that's Philippine Navy. Philippine Navy. Asa man tong uban? Yeah, they gave me so many awards, no? I cannot remember na gyud unsa ni nga tuiga. Oo. Kay dugay naman mi nagpartner ani nila. Asa man tong sa nagkuyog sa Philippine Navy kani? Mao ni siya nga kwan. Pagpanghatag og kani o niya asa pa. Katong so na astang sa Navy niya recognize po ka dito, no? Yes, sir, yes. Kana I think that was in Manila sa Naval Command. In Rojas Boulevard. Yeah, I think that's a Commodore, Philippine Navy Commodore ang naghatag na kuan nga award. Okay. Sa ilahang mga NGOs that have been working and partnering with ilang gi-honor that time. So, asa man to na nakay sa barko day? Asa man to be? Aman tong kuan na. Katong pagpanghatag nila po dito sa kuan. Okay, dito mi ana. Kana day. Asa man to day? I think dito mi ana sa Olango Island katong naay mga barko. Kani. Yeah, dito na. Sakay po kaning barko sa kwan, Navy. Yeah, Typhoon Odette Relief Operations. Yeah, mo na siya sir akong giingon nimo nga. I think that was just a few days after Odette. Pili ay di ana sugbo mata na tapa.